Sama sa panultihon dili gyud daw magduol ang iring og iro. Susama usab sa nakuha og video sa General Santos City. Ang report ni Cyril Chavez. Kini ang pet nga iro og iring sa usa ka residente sa Barangay San Isidro, General Santos City. Kini ang iro nga si Subin nga gisunod sa usa ka Korean singer ug iring nga si Twice sa usa ka K-pop group. Nakuhaan kini og video samtang sila lang ang nabilin sa balay. Samtang naghigda kining si Twice, kalit nga gisunggaban ni Subin sa liog. Mibalos usab si Twice pagpaak gikan sa ulo ug lawas ang gibanatan usab sa pagpaak sa iring. Sa ikaduhang video, na daw second round sa wrestling sa iro ug iring. Dito na usab kini nagtiwas sa laing luna. Halos dili palupig ang iring sa iro. Nahunong lamang ang duha, diyang miabot ang laing iro nga si Yogo nga mo'y nag-referee sa duha. Apan nasayran nga ang ginahimo diay sa duha, dula-dula lamang ni Subin og Twice. Sumala sa tag-iya nga mag-best friend ang duha, gani mag-uban pa kini sa pagtulog. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.